Sama na sila sa dinitagat ng atong mga bata. Sa tanang panahon na ito sila ginapuan. Naaba sila na imo, ha? Naaba pa'y Ginoo. Tumagka ko, amen! Nagtuo kang wag batiyang kasakit. Anak ko sa sila. Atong anak ang gikuha sa Ginoo. Sakit kayo para nako. Isip amahan sa mga bata. Sakit kayo mawadaan ang anak. Gibabaan na namin. Gimaldisyon na ta. Gimaldisyon na kinigatong lugar. Excuse me. Ako ni Father Ariston, ipadala sa diocese. Kini si Carding akong sakristan. Ay, salamat sa Ginoo nga naami bagong pari nga. May pag-abot sa San Ignacio, Father. Nalipay ming ni anak ka, Father, ug siguradong malipay ang tanang taga dinhi sa imong pag-abot. Ahas man ang gihatag na ko sa Ginoo. Gawas pa. Dakon akong kalipay kung makalagad at paninyo din. Ang gibuhat ni Father Ramon, lisod kay hituknan. Akong paningkamutan nga ako ipadayon ang nisugdan nga binuhatan ni Father Ramon. Pero anugod lang, kalit kayo niyang kamatayon. Bisan kami hangtod karon, di pa makadawat sa nahitabo, Father. May nalanggani kay ni Aka. Salamat. Amo lang ipahimutang among mabutang sa simbahan. Kailan? Layo pa bang simbahan din? Oo, Father. Kuyugan lang kanako. Maayo pa, Loy. Kuyugan na lang nimo si Father. Sige, tana, Father. Sabi o na, ha?